Napugos na lang ang ubang mga pasahero dinhi sa Cebu Passenger Terminal 1 o sa Pier 1 sa pagpauli na lang og dili pagdayon sa ilahang mga biyahe sa laing probinsya nunot sa kanselasyon sa sea travel karong adlaw. Kini human may pagawas og pahibaw ang Philippine Coast Guard sa pagsuspenso sa mga biyahe gikan sa Sugbo paingon sa laing-laing bahin sa nasod tungod sa nagpadayong pagkusog sa Tropical Storm Christine. Dinhi sa Central Visayas, apil sa mga apektadong biyahe, mao ang paingon og gikan sa Eastern ug Northern Samar, Leyte, Biliran ug Southern Leyte. So we're expecting, base sa atong latest forecast track, maglandfall kini sa may Isabela by ugma sa gabi, and then by Friday is expected na kini makagawa sa atong Philippine Area of Responsibility. So the impacts of the Bagyong Christine diri sa Cebu is kanang hinungaw o kanang extension, the trough of the Bagyong Christine. Kini ang cause ng hinungdan na atong mga pag-uwan. It is still moderate to strong winds gihapon atong expected with moderate to rough sea conditions. So delikado ang atong mga sasakyang pandagat. Samtang gisuspenso sa mga commercial flights, ilabi na sa mga dapit nga gipaubos sa signal number 1 ug 2. Gisuspenso sab sa pipila ka mga LGU ang ilang mga klase panagang sa epekto sa bagyo dinhi sa Sugbo. Sa Cebu, so wala tay signal so far, but not yet rolled out ka ng northern tip of northern Cebu because if mukusog kining bagyo into severe tropical storm before landfall, so makasinating mas kusog na hangin ang northern tip or northern portion of Cebu. So we're not still gitangtang ang chance na maapil ang signal ang northern tip, ilabi na northern tip of Cebu because mas dool man sila sa kining gitawag nato na sirkulasyon sa bagyo. Gidugang sa Pag-asa Visayas weather forecaster Jomer Eclarino nga posibleng aduna pay duha ka bagyo ang mosulod sa Philippine Area of Responsibility (PAR) hangtod na sa pagtapos sa tuig. Mipasidaan sab si Eclarino sa pagpangandam sa buwan sa Nobyembre ug Disyembre tungod sagad sa mga bagyo moigo o posibleng molandfall sa Kabisayan. Late October of the first half of November, diha nato maunset ang gitawag nato na northeast monsoon or amihan, which is the opposite of the habagat. In terms of tropical cyclone prediction, Ma'am Andrea, so this October natay gipredict na 2 or 3. Duha or tulo na bagyo, but nakausa naman ta karon si Bagyong Christine, which is the 11th na tropical cyclone this year. And months of November and December, kini ang kuyaw sa toa because we already know ang November ug December. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.